Isaiah 32. May usaon niya kahari nga maghari diha sa katarong ug ang iyang kadagkuan mangulo uban ang hustisya. Ang matag-usa kanila mahimong tag-uanan panahon sa subasko ug sa bagyo. Sama sa tubig didto sa dapit nga nagmala ug sama sa landong sa dakong bato didto sa deserto. Kadtong makakita ug makadungog dili na magpakabutabungol. Mahimo na silang mapailubon, mas sinabuton ug matinud-anon sa ilang ipamulong. Dili na isipong but-an ang hungog o ilhong matarong ang mga limbungan, kay ang sulti sa buang buang pulos walay hinungdan o dautan siyag mga laraw. Ang iyang buhat ug sulti pulos pagbugal-bugal sa Ginoo. Wala niya pakan-a ang gigutom o painuma ang giuhaw. Ang taong daotag binuhatan, naglaraw siya sa paglimbong sa mga kabus o paghikaw kanila sa ilang katungod. Apan ang taong matarong dili man limbong o barugan niya ang katarungan. Mga babae nga nagkinabuhi nga haruhay ug wala lang magtagad, pamati kamo kanako. Mga usa ka tuig sukad karon, mangurog na kamong mga babae nga mga dato ug walay kabalaka, kay sa tingpamuko sa ubas wala nay kamoy mapupo. Busa pangurog kamo sa kahadlok, mga dato nga babae ug walay kabalaka, paghukas kamo og pagtapis og sako. Pukpukan ninyo ang inyong mga dughan tungod sa kaguol, kay ang tabunok nga kaumahan ug ang mabungahong kaparasan nangadaot. Ingon man ang yuta sa akong katawhan nga mga sampinit na lay nanurok. Panghila kamo tungod sa pagkahanaw sa malipayong panimalay ug sa masadyang siyudad. Kay biyaan sa katawhan ang siyudad ingon man ang palasyo, ang bungtod ug ang bantayanan mahimo ng kamingawan. Mahimo na kining puy-anan sa mga ihalas nga asno ug sibsibanan sa mga karnero. Apan ipadala sa Dios kanato ang iyang espiritu ug bahimo ng mabungahong kaumahan ang disyerto, o muhatag og daghang abot ang kaumahan. Unya maghari ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Ang tanan mubuhat sa katarong o mutunhay ang kalinaw hangtod sa kahangturan. Magpuyo nga malinawon ang katawhan sa Dios o mahilayo na sa katalagman. Unya, mga hulog ang tibug-ok nga yelo o mabugnaw ang kalasangan o ang tibuok syudad magmalinawon. Bulahan ang tanang nananom, daplin sa katubigan, ug may malinawong sibsibanan ang baka ug asno.